Guys, karon di ay uwan-uwan ang amo diri, so mag dani na sa di ay ni mga tulog nya kay wala pa man ni dani na dibisyon ni kay isa ra man ang si Banjo ang mong panday giuna dito sa gawas kay ang iro hala ginuko dagang kay iro diri musud ba, so para maklos lang no kay na naman sa toy maklos naman jud kay na may amakan o plywood na natay sira. Guys, thank you so much madam sa imuhang mga blessing na amo ang agibubo namo no. Much madam sa mga blessing na imong gihatag namo, salamat jud kaayo, thank you gid kaayo madam. Marifi o kang Asa Robert, thank you so much mo madam no nya akong isa ka ganahan sila kaning isa ganina ra ni kaayo sa liglok-tulokso nagkaon na siya diya sa nagkaon ngit kami sa gawas kay isa ra man among suga yang si Princess to ana na tikong nga perti katugnaw kay din si nya sa dayon ta mag-edit ta. Ya, salamat po kayo ma'am sa imuhang mga blessing po sa ako nga bisan 24 pa kong birthday pero nana ko'y advance birthday, thank you kayo tagaan pa kani God sa dugang pang mga grasya o good health sa imuhang pamilya. Salamat mo jud nang ako abalos ninyo no, salamat ug salamat jud ang Ginoo nay magbalos ninyo mga madam, thank you. The next day. Buntag ka na tong tanan guys, good morning day no. Ayaw tag mata kay na may mga estudyante lagi kay naman tayo mga estudyante magmatatag sayo unya kay mayo gani kay nagundang na ang uwan pero lain siya og kuan o tempo kauwanon siya unya ako po ang banana pod tua pod sa nagsayo sa plumber kay nalagi tay paliton ulat-ulat na si ma'am na bitaw magpataod ta og tubig ba niya manguan tag pedido sa plumber o unsay pamaliton unsay hose ko ano. So salamat po di ay kayo sa tanan ma'am no, tanan ninyong support nako, tanan ninyong tabang, salamat jud kaayo no niya bless gid kay sa nga tanan kay pagmata nako sinuog ko naka laging murag di ko katuo murag damgo pagmata nako dito po sa akong YouTube nga si ma'am wannabe man siguro to wadibi na iyaha sa di ay ni ipa kana ang naapo dayon siya ipapangutana sa ako nga kana ang kini bintana ipajilusi ni ma'am ay papangutana sa jilusi. So ako karong lakaw is duha ka buok magkuan ko sa hose kay si ma'am si Ma'am Marifi sa hose pod nga kuan na matauran mi, thank you so much jud sa tanan nga nagsud sa ako salamat jud kayo no wa ko magdahom. So naa jud Ginoo munang sa kawad-on nato dili kita sa magpawala sa pag-asa kay munang giingon ako og unsay mga problema dili lang gid ingon na kanang di ta mawala sa pag-asa ba basta tinarong gid kay naagi mo abot nato no. So salamat jud kayo mga madam nga kamo ang ahayag sa among kinabuhi labi na sa among balay karon murag wa di ko katuo na murag damgura ni nako no. So muna ni di ay ma'am ako ning lakon unya kay timing po
Kani nabutangan na mag jump nababaan ni sa kuang kuan kana ang kining nagpanday kay naman pod ko di papanday og si Auntie Mercy. Yung nagpanday katuuntang nagpanday is kuan lang to kanang nagpatabang lang siya ba nga nagpatabang lang siya nga ang pultahan lang bitaw kay lain kayong good dinha mi magsali mi kanang magdigamo ba ag tanawaon ta kay daplindalan ang kuan nga patabang ra siya sa isa ra ka adlaw pero napoy nag offer si ma'am so salamat jud kaayo kay nahuman gyud no salamat kay sa nga tanan nimong tabang ma'am Marifi ug kauban sa imong pamilya ug kang Sir Robert thank you so much no nga naagid mo nakaalalay nako so sa tinuod lang gyud Ginoo ko motong ambot lang gisutugot gid siguro to sa Ginoo kay ang kana kang kani nga wifi ka Mother Earth mi nagkuha didto ko nakikunik kang Mother Earth unya dili jud na kaabot diri sa amo ang balay pero kato nga time nga nagsuod po dayon mo ni ana bitaw ko sus pagbuot gid siguro to sa Ginoo no na nagid siya nag-guide ba kay niabot sa kwarto pag live nako nya timing pagid to dili na lang jud ni nako kuan kana ang dili jud ni nako ikakuan na katupod na time nagilantan ang bata gikuan murag ka jamo pug ko dadto nga kanang wala na tay hunahuna tong gisaligan wala ang tanan pero wala lang gyapon ko nagpawala sa paglaom kay una na ako anay Ginoo basta tinarong ato na gitay wala kabalo ba so nag-abot ang live diri sa akong kwarto niabot po dayon mo ang mga sponsor na ang una gidani nag kuan is si Ma'am Marifi dito man na siya ning comment sa akong YouTube nya ako dili man ko ting basa-basa gud sa YouTube so hantod nga kato ng pagline so salamat jud kay sa tanan inyong support nako salamat kay sa nga tanan nya nagdigamo na di ay ta no sahon ako kung lakaw karon ma'am sa kana ang pakuan nagadto ko sayo pud ni Auntie Mercy kay kana pud si Auntie Mercy naa po na siya ay ako namang good pud jealousy no kay murag nya nangutana ko ug asa ko dapit pwede mangutana so dito gituluan ako niya so ako nang adtuon dito akong lakaw karon doble ang sahos para nami makatubig mi thank you so much ma'am ug ang kuan kini ang mga jealousy pod akong kuan salamat jud kay mga madam sa tanan nag-support nako ug kanimo sad ma'am thank you so much good haling dita guys kay magdigamo ta mag-init og tubig sayo kini mga bata sayo sa kabuntagon to apod si Princess nanay atop lang baday mo atopan na lang ni adana ta makalungag dari mi nag kon sa balay ilalom sa balay mi naglungag kay ang scene dito magkuan yang kanang scene para na day na sa kusina matupan na dayon dahil nagkahuman o scene og kahoy na anaabot sa kuan pa man siguro ng kahoy po ang kahoy ang scene yeah, thank you so much sa tanan ang plumber tani
Ana di ay ang magtrabaho. Sayo kayo siya alas 6 pakapin. Anya ipasukod na dayon nako ang kuan sana ang notebook. Saan na siya? Gipasukod na dayon nako ang para jealousy kay para usar akong lakaw ron isa mausar ang klite kay naaman pod kay adtuon kay magkuan lagi ko sa hus nya huwaton pa nako ang plumber dani kay muanhi ko to ang plumber karon sa para jealousy. Kaya sa kwarta dyan. Hugas. Yung mga bata ko. Dan ay Kasi law. Ito yung mga day. Wala na sigarilyo kaw. Ayun na. wa naman lagi mo nagsuroy og balot jo. Wa naman mo nagsuroy og balot. Nana, princess, Ano pa mala? na okay na na ang kuan? Ha? Ang gamit pa. Ten! Oh, nara oh. Ten! Kamaog ka na na, basta malapuan ka ha. Sige, sige. Ako ang palagaan isang ako. Labyan ako. Ulam dito rin siya.
Jai. Sige na kay Almos uta. Paghipusat na, ikaw paghipos diha. Paghilit anak de. Ang pong, ibutang sa tuan. Hindi na kaya kumubang katang estilo. Tutong nakadana be. Sa matisod anda niya di mata pakaluto. Ako, dos media na niya dyan. Tres. Bahit na pagpatutos. Ito na. Bungkag. Dali ar kayo eh. Kadugay basta dito ni Dudoy eh. Plumber guys akong hulaton para usara akong lakaw karon. Di na ko magbalik-balik og tugbong.
Di na data guys. Padulong ko magtubong human naman niya hapit ang jam. Sayo kasi banjo mga alas 6 pa siya na natin. So mo adto na ta. Thank you so much no sa tanan. Labi pod na ang bliss kaayo nga wa ko magdahom na napo day tawo nga nagsubaybay sa ko din si Ma'am Wabi man siguro to. Wadibi. Thank you so much, ma'am. So much sa imuhang mga blessing nagibubo pod nako sa jealousy. Thank you gigayo abi na kog damgura pero thank you so much, ma'am, sa tanan blessing, more blessing to come. And advance Merry Christmas ninyong tanan. Tanan. Merry Christmas. Dugay naman yung nakuha ng gawas ng lunch. Uban terde ka. One salmon. Naman din man. Kasi ba nakasungit dugang na po? Da. Wala naman lagi dagan ng Aman ante. Akin sa to. Ante Mercy, ali ba? Pamahaw. mo adobo. Ade ka, gikan ka dadto ila mamosing. Iyong kote, pamahaw, wa may tubag. Ngisi, dapat kong ngisi. Ila ildi ba? Ginamos. Bitaw da. Nakuha na yung tinday na nang saging? Na, dugay naman ang nagwang da. Ngaon tagay. Kama, biligod. Wala, suspin man daw. Basi na bagyot eh. Oh. Napurok do? Ilan ikaw ba? Dahil nga bukot yan. Wala akong ganyan. Ikaw? Balik pa. Napadani dyan.